Hello, ladies and gentlemen. This video is part 2 of live-in or common law relationship, but this one is applicable only para sa mga nagpuyo-puyo nga walay legal nga kapasidad nga magsulod sa kaminyoon tungod ang usa or duha sa live-in partners adunay naglungtad nga kaminyoon nga wala pa maanal or wala pa madeklarar nga walay kapuslanan. Kini nga sitwasyon sakop ubos sa Article 148 of the Family Code of the Philippines nga nagpahayag para sa mga kaso sa pagpuyo-puyo nga wala mahulog ubos sa Article 147 of the Family Code of the Philippines tungod ang usa or duha sa partido adunay naglungtad nga kaminyoon nga wala pa maanal or wala pa madeklarar nga walay kapuslanan ang pagpanag-iya sa mga kaptangan nga ilang naangkon sulod sa panahon nga sila nag-uban is proportionate lamang base sa aktwal nga tagsa-tagsa ka kontribusyon sa salapi o amot sa pag-acquire niini. Kung ang partido walay mapakita nga ebidensya sa ilahang aktwal nga amot, ang ilang kontribusyon o katugbang nga bahin giisip nga managsama or equal shares. Meaning to say, ang naangkon nga kaptangan ilahang pagatungaon sa patas nga bahin. Kini nga rule or presumption magamit usab sa joint deposit of money or evidence of credit. Timani nga kung ang usa sa mga partido balido nga minyo sa lain, ang iyahang bahin shall accrue ngadto sa absolute community of property or conjugal partnership sa naunang balido nga kaminyoon. Apan kung ang partido nga minyo dili balido nga minyo sa lain, apan siya milihok sa dili maayo nga pagtuo, ang iyahang bahin ma-forfeit o kini mapadulong ngadto sa ilahang mga common children. Kini nga rule applicable gihapon kung ang duha ka partido milihok or adunay daotang pagtuo. Usbon ko nga ubos sa Article 148 of the Family Code of the Philippines, ang mga kabtangan nga nakuha pinaagi sa ilahang actual joint contribution sa kwarta, property or industry ang ilahang gipanag-iyahan sumala sa ilahang aktwal nga kontribusyon. Walay presumption nga ang mga kabtangan nakuha pinaagi sa ilahang hiniusang pagpaningkamo. Palihog ti man iusab nga kung ang usa adunay naglungtad nga kaminyoon, ang iyang bahin mapadulong ngadto sa absolute community sa naunang kaminyoon ug ang mga bata nga gianak ubos sa ikaduhang relasyon maisip nga mga illegitimate. Busa ang pag-ipon lamang nga walay pamatuod nga ang live-in partners aktwal nga niamot sa pag-acquire sa maong kabtangan dili mo resulta sa usa ka pagpanag-iya. Sa usa ka kaso nga gidesisyonan sa Korte Suprema sa diin ang kabtangan nga nakuha sa usa ka minyo nga lalaki samtang kini nakig-live-in sa ubang babae, mahimong kabahin kini sa conjugal property sa iyahang naglungtad nga kaminyo bisan pag ang kabtangan gititulo na sa ngalan sa iyahang live-in partner nga babae. Sa sini nga kaso adunay constructive trust nga namugna by operation of law ubos sa Article 1456 of the Civil Code of the Philippines. O kini nga kabtangan lawfully belongs to the conjugal partnership of the subsisting marriage. The law is harsh, but that is the law.